Paglambo og panaghiusa ang sentro sa pagsaulog sa 89th araw ng Davao. Gani sa pasiugdang pagsaulog o opening ceremony, highlight ang kadaugan sa syudad sulod sa hapit siyam ka dekada. Dungan sab nga ginasaulog ang ika-100 years sa Davao City Hall. Atong sayro ng mga katikaran sa report ni Argil Relator. Dungan sa pagsaulog sa 89th araw ng Davao. Ang pagsaulog sa Centennial Anniversary sa Bagong Dagway, human ang color restoration nga City Hall of Davao. Nahimong mabulukon ang City Hall sa 3D projection mapping show featuring ang Davao icons nga waling-waling, Mount Apo, Durian, ug Agila. Lakip ang Onse Camoro ug Lumad Ethno-Linguistic Tribe sa lungsod. Hangtod sa natagamtaman sa syudad ang paglambo, luyos sa mga pagsulay, bunga sa panaghiusa sa mga Davaoenyo nga mao sa tema sa selebrasyon. Gipakita sab ang hulagway ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kinsa nahimong mayor sa syudad sulod sa kapin duha ka dekada. Ako magpabilin inyong sulgon. Matanawan ang projection mapping show kada oras, gikan alas 6 sa gabi hangtod alas 10 sa gabi, hangtod sa katapusan sa Marso. Gipresenta sab ang 20 ka mga kandidata sa mutya ng Davao 2026. Sa March 20 ang Coronation Night. Nasa kawiswagan ug kalinaw, iiling palaran lusog sa Davao. We are resilient, we're Davao, and we are strong. Mas gipahugyaw ang pasiugdang pagsaulog sa performances sa world-class ug homegrown talents sa Davao City. Gilusad sab ang 100-year Centennial Stamp. Mismong si Davao City Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte II ang nagbukas sa selebrasyon. We celebrate not only the strength, progress, and pride, but also the discipline and values that define us as Davaoenyo. Daghang salamat for doing your part and for your invaluable contributions and commitment to making Davao not merely a place to live, but a city that is worthy of being every Davaoenyo's pride. Atangan ang uban pang mga gipangandamang aktibidad alang sa mga Davaoenyo ug mga bisita sa month-long celebration. Magpadayon kita sa paglambong o pakikiusa. Kay kini ang atong syudad nagigugma. Davaoenyo ko, nilako ng kakiusa. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. One Mindanao.